Pa, nagunsa na makadiha pa. Nagkuhan ko dire. Ngano day? Pagdali kay Kuyog tato tas kulahan kay karon among face to face. Ay. Sorry. Tara na. Ngano man day? Asa man day ka? Wala ka utapa kay karon ang face to face. Kailangan nimo mo kuyog kung kinsa to mukuha sa mong module. Mao jud yung kuyog nako. Si mama di nimo. Mukuha sa Mukuha sad pero ikaw mo jud kasagaran mukuha. Dali na ba? Kay bagor ba to mo maestra? bago na yung mistra. Bago mo maestra karon. Ah, sige. Nagliha pa ko rin kung naon. Pero magwapa sa ko naon. Kuyo kusong anak, kagwapa niya ikaw. Imong amahan, batig naong. Sus, Kiskisan. So, saan mo kiskis anang padigin na mawang itom-itom pa. Lito na niya ako mga module pa. Kaya dana pa ha. Kaya mo hatod na dito sa ako ang maestra. Dala pa. Maglakaw ng tapa ha. Tapa. Hatag mo juli mo. Papa eh. Hatag mo juli mo to. Hatag anak pa. Asa mo yung lusunan? Tay. Excuse me, ma'am. Ikaw si Miss General, ma'am. Mao ni ang room sa section A. Oh, mao ni. Ako pa sa estudyante, ma'am. Sa'yo ramay ko. Unsa pangalan? Chinchin sa Balandi. Mao day ni akong papa, ma'am. Hello, Mr. Sabalandi. Hello, Hi, ma'am. Sir Sabalandi. Ikaw dahil maestra sa ako ang anak mo? Oh, ako ang art teacher ni Ma'am ani Miss Chinchin. Chinchin? Ano ni amin ka pa uli? Oh, maestra man. Ano amin di ay? Madre? Madre na sa Kini mao si Sir Sabalandi. Ikaw ang itigkuha niya sa iya mga module. Oh, ako ma'am. Unsa ginahingan mo ma'am? Ma'am General. General? Ikaw rin general ng maestra ma'am. Ang general kasagaran ma'am. Pulis utak ka. Lubian, hindi mo ko. Agay. Ay, General. ta. General mo siya. Maestra lagi. So, you just hand me the modules? Unsa ko na Ihatag ni ma'am ang module. Ihatag ni Miss ang module. Amo ni Bisaya. Oh. Sorry ma'am. I'm very late. Mo na. English lagi siya nako. I'm very with you ma'am. Very simple father of my son. Di ba? Sakto ba? Laki ko. Ano ka ba kung laki pa? Yes. Sa ganda kong to. I'm ready to appeal your class ma'am. Kasi piece to piece. Uli ka to. Kaya ako yung klase. Ako yung appeal klase ni ma'am. I'm ready to appeal to class your ma'am. You ready to piece with now? Lagi na. Sakto lagi. Tapos na ka na ilong. Uli. Yan, ma'am. I'm ready to appeal your class ma'am ha. Asa naman to si Miss Chinchin? Ipapaulin ako. Ano man nga, siya ako estudyante. Dapat lang. Siya muli kay module man ako ang kuhaon ni mo. Kanina lang, sir. Ako sanihan ayon ka dito ni mga modules nga gipampas na ko. Yeah. Tapos tagaan kag gamay nga oras diha. Kana na minindot kay ma'am. Kana man. Tapos later on, pwede na kamuli og si Chinchin mo paariyon ha. Para makastart na may samo ang klase. Anas pa pa mo? Papa makabadlungon kayo nga? Nga naman. Gipauli ko niya siya nakigatubang dito sa among maestra. Kuyog ta! Balik ko na to! Tara ma. Late na kay ko. No. Uy! Na. Good morning, ma'am! Good morning, ma'am. Anong ma'am? Huwag man na siya muli. Ma'am, masa may kaistorya niya ni mo? Anong man siya muli nga? Bata mo may ipapauli. Ano ma'am? Ma'am na akong asawa ma'am. Ano ikaw si Mrs. Sabalandi? Oh. Libuang ko, wawa siya muli. Ang bata may ipapauli. Ano sugong ka? Ano? Saka ka muli. Di ka nga mo sugong kay nagtutugtog ko maninglis dire, maninglis. Basta may magpatudlong na in English. Kwan. Unsa kito in English sa utot? Oo, unsa may in English sa utot? Kwan. Kining win of chance. Mao na Mora na yung mga ipatudlo dito? Mora na yung mga ipatudlo ni ma'am? Makalawaw? imo na in English sa utot. Win of chance. Sampaw ka. Masayop ka pa, di mao. Kulatahan ma, dali ba? Di mao yang answer ma. Naman. Kulatahan ma. Sayop yang answer ma. Dili kay mao na win of chance. Usap dagi!
Ma, dili, sayo piyang answer pa. Tudlo-tudlo ko kay di mao. Wala ka dili nga po mo. Di mao. Mao gani win of nature. Mao sa man di ay. Unsa? Word of nature! Mala mala lipat away ba mo diri husdo na pamauli mo do puros mo dili mao.